Hello guys, diri sa Dubai, kasagaran sa mga tao diri nakapuyo ni silang mga tag-as na mga building. So, ang style diri maglabay og basura para dili ka magsigig ka na og ang mga building na sila gi-install na gitawag og garbage chute. So, tanan floors na available ani na garbage chute na isa ka room para lang allocated para ana. So, dito nimo ilabay ang imuhang mga basura and diretso na siya sa garbage area pud nila sa ground floor para kuhaon sa mga garbage collector. So, no need for you to go down all the time. Mora to!